Sa Cotabato, sawa nga na kuryentehan sa poste hinungdan sa brownout. Samtang usa ka banakon napatay sa mag-uuma. Ato ibalik si Argil Relator. Nawad-an og kuryente ang dakong bahin sa Cotabato Province human makuryente ang usa ka sawa sa usa sa mga poste sa Cotabato Electric Cooperative o Cotelco. Namatay man ang sawa dihang nakuryente apan naghatag gid og perwisyo sa mga residente sa probinsya. Hinoon, daling giguha sa mga personahe sa Cotelco ang sawa o gi-repair ang linya. Gilayong mibalik ang kuryente sa lugar. Sa Tulunan, Cotabato, napatay sa mag-uumang si Erning Sarvida ang usa ka 12 feet nga banakon sa barangay G. Baynosa. Nagpahulay lang kuno si Manong Erning dihang nabantayan ining paduol kaniya ang banakon. Mikuha gilayon kini og sundang o gitigbas ang halas. Posible kuno ang alagang manok ang punteriya sa banakon. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.